Si Jesus miingon sa usa ka tawo nga tindog punita ang imong banig og lakaw pauli sa inyo. Juan kapitulo 5 bersikulo 8. Mauni ang ato ang pamalandungan karon ug hinumduman nato nga kining tawhana nagagwanta sud sa 38 ka tuig nga invalido hubot pasabot dili makalihok sa iyang kaugalingon, dili makatindog, dili makalakaw. Mao na nga naghulat siya, nagagwanta siya sa pipila ka tuig, 38 ka tuig. Naghulat siya dunay tawo nga maluoy kaniya nga mualsa niya kung mulihok na ang tubig dito sa lanaw or pool. Aron naglao man siya, tuo man siya nga mamaayo pod siya gyud. Unya wala gyud mitabang niya ang tud niabot si Jesus. Wala man pod ning tabang si Jesus nga mubuswat niya apan gihimo niya ang milagro. Pinaagi lang sa pulong nga tendog punita ang imong panig og lakaw og diha gyud dayon gihimo sa tawo ming tindog siya dayon og gipunit ang iyang banig og lakaw ug mao na toy mitsa sa kamatayon ni Jesus. Kaya mga pare, mga religious leaders atong higayunan nasuko na nga suko ni Jesus nga naman tungod kay gihimo man to ni Jesus sa adlaw nga ipagpahulay ug strikto kaayo ang balaod ni atong higayuna. Kay dili gyud mahimo nga mubuhat ka ni bisan unsang gamayng butang malsa anang adlaw pan gitataw ni Jesus nga ang balaod gihimo himuon unta alang sa kaayuhan sa tao. Apan magyuna nga na magyuna mo kitang mga tao atong pamalandungan nga og di ta mubuhat og maayo daghang mga suko ug mubuhat putag maayo daghan gyapon mga suko sa atong pamalandungan. Sundon nato si Jesus isip miyembro sa balaang katawhan sa Dios nga mo himo gid tag maayo alang sa atoong kaugalingon ug ngadto sa uban bisan pag dunay mga suko nga mga tao.